Yami karon sa Burton on the Water parking may kay nikuha si Faye sayang prescription sa pharmacy. Wa ko muna og kay narabi ang bangan sa TL. Kung manok na hikot. Na mga workers o mga puti. Tegang suro-suro kay init man. Tiguang wa na mga mas. Mo ni Burton on the Water. Na din imong kuha nagtambal sa butika. Ano po may din mangompra. Mga puti o nagsuro-suro eh. Basta kay madung timpo manggawas na sila. Hilig og tikawok. Butong ano ka. Sang maglisod ng lakaw, soroy gapon. Ano ka. Tang watong saspi ay ano ba dugay man balik. Bukas aku Ainkan naik tahun dulu. Tungod balangkay walay bulawan. Kung magbakak patya ako. Lo kanang bituon nagasiga. Maoy timaan sa akong gugma. Kung magbakak patya ako.